We are now... Uy, listen, John! So, nag-celebrate na karon sa... sa mga natao of Setyembre. Gikan sa... Pizza 2, Pizza 5, Pizza 10, Pizza 22, 23, 24, 29. Kung mamili ta ni, ako na lang sa pilayon ang pizza kuan sa September para kinsa ganan mo balhin og September. Ako, ganahan. Ganahan ka mo balhin og September. Ma'am, bumalik ko September. Sabi lang Daghan yung mobile mo September ani. Ug mangita kag lechon, dapat tay Paris nga dahon. Para mag-glow. Ano ka sa lechon? Coca-Cola? Yes, of course. Partner gida. Nadunay kula-kula. Onya, of course. Ako'y pretty. Of course, kay kini maayo manghog kiliso niya. Di man pwede nga maghubog kay magkukanta na ulihan. Kasi lang sa ako. Flavored beer, apple flavor. Be, pakita be, paduol dire be. Ako'y red wine. Ano na? Oh, na. Sponsored by Sandiel. Hi, Ma. Sponsored lang ka. Uy, di mo naman po yun. Mama na? Taon. Sugde. Pwede ka na. Di man ka pwede na. Hala ha, wala tayo tubig ha. Saon. Meron mo na spaghetti. Ang tubig. Wow. Oh, ganun lang.